Atong hinumduman mga igsoon, ang balang panihapon usa kini ka sakramento nga gibili ni Jesus Christ sa matag iglesia. O dili ni siya traditional natong gisaulog. Ingon si Jesus na buhaton nato kini as often as you can. Buhaton nato kini sumala sa atong pagtuo nga si Jesus mao usa ka buhing pan sa kinabuhi. Ug siya ang makatagbaw kung atong naangkon si Jesus, which is the bread of life. Maangkon nato number 1 ang contentment. Maangkon nato ang katagbawan. Kaya din sa kalibutan mga igsoon, wala tay katagbawan. Apan kung naa tay Kristo mga igsoon, ang atong katagbawan mao si Jesus. Muna ningon ang pulong sa Dios unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, wala gyapon siya katagbawan. Palaglag Ginoo ang iyang kalag. Apan kung ana ay Kristo sa itong makinabuhi, bisan ingon ani lata, si Kristo mo ay nagpataliwala sa itong makinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo chapter 5 verse 6. Bulahan katong nalinguha pagbuhat sa gisugo sa Dios, kay sila takbawon niya. Isoon bulahan. Ang dili itong bulahan nga wala nabuhat sa pabuton sa Ginoo. Dapat ang atong gisulti connected sa promise atong buhi nga Dios. Muna atong hinumduman mga igsoon, ang pagpasalamat nga ang atong Ginoong Hesus kanunay naghatag, nagpahimangdo sa itong makinabuhi. Kung kining balang panihapon mga igsoon, usa kini siya kapasukaranan nga magpabilin kita sa paghigon. Aron maabot ang panahon, ingon ta sa Ginoo, welcome thy good and faithful servant. Hallelujah. Sa itong pagduo din hindapitan mga igsoon, atong awitan atong buhi nga Dios. Samtang mag-awitan din maglingkod ta, manindog ta, muduol ta sa talad, natong kuhaon ang pan, ingon man ang bino. Samtang itong awitan ang awit nga naguluhan, tinapay ng buhay. Yes, Lord. Kanin
kabudhian ng Ginoong Hesus, ikuha siya sa pan o human magpasalamat. Gipikas-pikas niya kini og miingon, mo kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa og miingon, mo kini ang kupa sa bagong kasaputan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan o sa matag inom ninyo gikan niining kupa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Atong iisa ang pan alas mga pag-aampo. Labing gamhanan nga Dios tagiya sa among makinabuhi. Sa among mga kamot among giisa kining pan simbolo sa lawas ni Kristo. Among gihandom Ginoong Dios sukad sa iyang gibuhat ito sa krus sa Kalbaryo hangtod karong mga panahon na nagpabilin sa among kalamhan na pinaagi sa iyang mga labod. Posibleng kaming tanan mga ayo Ginoo sa among mga gibahin, sa among mga gipambati, sa among mga panglawas. Himoa Ginoo nga instrumento kining tanan nga among buhaton karon nga makaaling sa tanan nga gibati sa among lawas. Bisan pa makahatag kining kalig-on, katagbawan o kalipay sa tanan nga nangandoy o nagtinguha sa imuha Ginoong Dios nga presensya. Ginoo, salamat kayo sa tanan nga mopartik niini. Imo aming gihimong takos Ginoong Dios. Aron ang tanan Ginoo nga mga elemento Ginoong Dios mga hanaw apan mopuli ang imong kalig-on, ang imong gahom ug ang imong kalinaw. Bisan pa Ginoong Dios among gitugyan kanimo Ginoo diha sa mga pag-ampo kining kupa sa kaluwasan nga mo'y nagsimbolo sa dugo ni Kristo Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Without the shedding of the blood there is no forgiveness of sins. Ug mao kini Ginoong Dios ang ultimate Ginoo nga problema sa katawhan bilang imong mga kaanakan. Kung dili kini mapasaylo, there will be no entering of your kingdom. Apan salamat Lord na 2,000 years ago imong gipaagas ang dugo, niagas ang dugo ni Kristo Jesus dito sa krus sa Kalbaryo aron kaming tanan nga nagatuo mo wipe out ang tanan nga mga higanting mga problema sa mga unforgiveness. Apan salamat Lord nga imong gidemonstrate pinaagi sa imong bugtong anak nga pinaagi sa iyang dugo. Hallelujah. Maalim, ingon man mapasaylo ang tanan nga among mga kalapasan, ang among kaniadto karon og bisan pa ang among mga umaabot. Salamat Lord, imo ming gi-prepare Ginoo sa umaabot. Salamat Lord nga ikaw ang kanunay Ginoong Dios nagtudlo sa umaabot aron kaming tanan mukapit diha kanimo nga mo'y tag-iya sa umaabot. Dalaygon ka sa walay katapusan. Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. O mao kini Ginoong Dios nagsimbolay sa kaluwasan sa tanan. Tungod niini Ginoong Dios adunay paglaom ang imong mga katawhan nga nagpabilin o nagpadayon diha sa imuha parasan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus mo kini ang among mga pag-aampo. Amen o amen. Atong dunganan sa pag-ambit ang pan, ingon man ang pino. Sa
awit sa mga pag-ampo, Ginoo. O kinigilitong sa among mga ngabil. Amoy gibati sa among mga kasing-kasing. Naghatod diha sa mga pag-ampo. Salamat kay Ginoo nga ikaw, Ginoong Dios, nagdasig ka namo. Amo ambit sa lawas sa dugo ni Kristo Jesus aron magpabilin sa among galamhan ang kalig-on. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdom kanamo. Kabilang usab ka mga magbubuhat, a workman does not ashamed, rightly dividing the word of truth. Salamat kay Ginoo. Kay mong gitudlo kanamo Lord ang gamhanan nga mga pulong. Imong giablian ang tabuanan sa langit aron nga imong iapod-apod kanamo ang mga pagtudlo gikan kanimo. Pinaagi sa imong balang espiritu nga among naangkon o Dios aron imong mga pulong Ginoo among masibsib karon. Usulod Ginoo Dios, usulod sa tibok anamong pagkatao sa among lawas kalagong espiritu. Salamat nga imong mga pulong magrima Ginoo sa imong mga katawhan ining laing mga adlaw. Until such time Ginoo Dios, kaming tanan imong kuhaon imong balikan. Ug imong sultihan Ginoo sa mga butang na dapat imong isulti to enter in your kingdom. And we're so excited, oh God, sa imong mga promises. Bilang mga recipient, Lord, sa imong Ginoong mga saan. Tabangin ang imong mga katawhan, Ginoo, nga magbalikon sila. Taliwala sa mga kalisdanan nga ilang Ginoong masaguban. Kung ikaw lamang, Ginoong Dios, ang ilang pundasyon sa ilang makinabuhi. Imong mga pulong, Ginoo, o ilang likon ng pasukaranan, diha kang Kristo Jesus. Nalayon ka sa katapusan, tanan dugog ug himaya, o Dios, among gihatag kanimo. Diha lamang sa buhing ngalan ni Ginoong Jesus na manluluwas o Ginoo. Ang tanang mga anak sa Diyos, Amen o Amen. Thank you, Lord.